The rise and fall of Assyrian Empire. Ang Assyria nailhan isip usa sa labing bangis o gamhanan nga imperyo sa karaang panahon. Nahimutang kini sa amihanang bahin sa Mesopotamia nga karon iya na sa teritoryo sa Iraq. Ang capital city sa Assyria mao ang Nineveh. O kini mo hinahimong sentro sa gahom ilabi na sa panahon ni Haring Sennacherib. Giila kini nga usa sa kinadak-ang syudad sa kalibutan niadtong panahon na. Nga dunay tag-as nga mga paril og nindot nga mga palasyo. Ang Nineveh nakabaton usab og militaryong gahom. Sila ang unang migamit sa puthaw nga mga hinagiban og mga gamit sa pagguba sa mga paril o gitawag battering rams. Sumala sa kasaysayan na ilhan ang mga Asyriano sa ilang grabing pagkamaldito, pagkapintas, pagkabagis ngadto sa ilang mga binihag. Sumala sa Biblia, ang Assyria gigamit sa Dios isip latigo aron silutan ang gahi ug ulo nga katawhan sa Israel. Niadtong 722 BC, ang amihanang kingharian sa Israel gibuntog sa mga Asyriano o ang mga tao gidalang sa pagkabihag. Sa diha nga si Jonas gipadala ingong propeta sa Dios ngadto sa Nineveh, gipasidan-an ni Jonas ang Nineveh nga mao ang capital city sa Assyria nga kinahanglan silang maghinulsol. Og sa dakong katingala ang tanan apil ang ilang hari naghinulsol. Busa wala gipahinabo ni Jehova ang paglaglag kanila niadtong panahona. Si propeta Nahum naghatag usab og tagna may labot sa Nineveh paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa dihang ang Nineveh nibalik na pod sa ilang pagkapintas ug pagkabayolente. Si propeta Nahum nagtagna sa hingpit nga kalaglagan sa syudad sa Nineveh tungod sa ilang mga sala o sa pagsakit sa ubang mga nasod. Ang pagkapukan sa Nineveh nahitabo niadtong 612 BC. Bisan pa sa ilang kalig-on ang garbo sa Assyria na himong wala magdugay tungod sa iyahang pagkahulog. Ang pipila ka mga rason mao tungod sa internal nga kagubot, human sa kamatayon ni Haring Assurbanipal, nag-away ang mga leader sa Assyria. O ang lain pang rason, ang alyansa sa kaaway, ang mga taga-Babylonia, Medo-Persia o Sintians nagkahiusa aron atakihon ang Nineveh. Og lain pang rason tungod kay dunay nahitabong baha sa diha nga giatake sila. Sumala sa tinubdan nga gipakita diha sa Nahum kapitulo 2 bersikulo 6, ang suba sa Tigris miawas og migula sa bahin sa paril sa syudad. Og kini nakaguba sa dakong bahin niini nga maoy nakapahimo siya mga kaaway nga daling nakasulod. Busa sa tuig 612 BC, ang Nineveh hingpit nga naguba og nasunog. Nawala ang imperyo sa mapa og nalubong sa balas ang syudad sulod sa libo-libo ka mga katuigan. Hangtod nga nakit-an kini pag-usab sa mga arkeologo niadto rang ika-19 siglo. Kini ang listahan sa labing mahinungdanong mga hari nga nagmando sa Assyria ilabi na sa panahon sa Neo-Assyrian Empire or panahon sa ilang kinatumyan, kinapungkayan nga gahum o ang panahon nga kanunay gisgutan siya diha sa Biblia. Yan ay kini sumala sa pagkasunod-sunod sa ilang paghari. Ang unang hari, gamhanang hari sa Assyria,
mao si Adad Nirare II. Mga tuig 911 hangtod 891 BC. Giila nga mao'y nagtukod sa Neo-Assyrian Empire. Iyang gipalig-on pag-usab ang mga utlanan sa Assyria human sa taas nga panahon nga kini naluya. Ikaduha, si Asur Nasirpal II. Mga tuig 883 hangtod 859 BC. Nailhan sa iyang grabeng kapintasan sa gubat o sa pagbalhin sa kauluhan ngadto sa Kalho. Gipakita niya ang iyang gahom pinaagi sa dagkong mga monumento. Ikatulo, si Salmaneser III, tuig 858 hangtod 824 BC. Siya ang unang hari nga nakasangka sa mga hari sa Israel. Sa Black Obelisk nga listahan makita ang hari sa Israel nga si Jeho nga miyukbo kaniya. Ikaapat, si Tiglat-Pileser III, tuig 745 hangtod 722 BC. Gitawag usab siya og Pul sa Biblia ang gisgotan diha si kadong hari, kapitulo 15 bersikulo 19. Gihimo niyang usa ka profesional nga makina sa gubat ang militar sa Assyria o gisakop ang daghang bahin sa Syria o Palestina. Ikalima, si Salmaneser V. Sa mga tuig ni siya sa 726 hangtod 722. Siya ang misulong sa Samaria, amihanang Israel, og namatay siya samtang nagpadayon pa ang pagsulong. Ikaunom, Sargon II. Mga tuig 721 hangtod 705 BC. Siya ang hingpit nga miguba sa gingharian sa Israel og nagdala sa 10 ka tribo ngadto sa pagkabihag. Nagtukod siya og bag-ong palasyo sa Dar Sharukin. Ug ang ikapito mao si Sennacherib, tuig 704 hangtod 681 BC. Kini siya mao ang labing sikat nga hari sa Assyria nga gisgotan diha sa Biblia. Gibalhin niya ang kauluhan ngadto balik sa Nineveh. Siya ang misulong sa Huda apan napakyas sa pag-ilog sa Jerusalem human patya sa manulunda ni Jehova ang 185,000 sa iyang mga sundalo sa usalang kagabi. Sumala sa gisgotan si ikaduhang hari, kapitulo 19, bersikulo 35. Gipatay usab si Sennacherib siyang kaugalingong mga anak samtang nagsimba siya siyang Dios didto balik sa iyang yuta. Ikawalo, si Esarhaddon, tuig 680 hangtod 669 BC. Si Esarhaddon maong anak ni Sennacherib nga mipuli kaniya. Nailhan siya sa pagtukod pag-usab sa Babylonia og malampusong nagsakop sa Ehipto. Ikasyam, si Assurbanipal, tuig 668 hangtod 627 BC. Ang katapusang bantugang hari sa Assyria. Nailhan siya sa pagtukod sa unang dakong librarya sa Nineveh. Bisag og maalamon, grabe usab siya kapintas. Human siyang paghari, nagsugod na ang pagkahugno sa imperyo sa Assyria.